Okay, maayong buntag pag-usab mga igsuon ko diha ni Kristo. Lain na pud nga adlaw Sunday once again, and ah, tuguti ako nga mangumusta kaninyo sa inyong tibuok semana. Kumusta man ang ato ang pagkigbatol ron nga ni mga igsuon. Labi na gid sa kahimtang karon no sa virus o sa uban pagyod nga ato ang giatubang nga mga problema labi na gid sa ato ang nasod, and maayo gayud nga kita magpabilin diha sa kanunay nga mosalig kita sa Ginoo. Pinaagi gayud sa ato ang pag-ampo, pinaagi sa yud sa pagpangita sa ato ang angay gyud nga buhaton, labi na gid ang pagpangita sa kabubuton sa Ginoo. Dili kita mohunong, brothers and sisters, nga unsa gyud angay gayud natong buhaton nga masuod pa gid ta diha sa Ginoo, no? So padayon lang gihapon ta sa pagsalig, pag-ampo, o kanunay gid nato i-surrender ang atong kinatibuk-an kay mura magid niya gusto nga mahitabo sa Ginoo nato nga ato gid ipaubos ang atong kaugalingon, labi na gayud ang pagtuman sa iyang kabubuton. So this time atong hisgutan na pod, no, lain na pod nga mga pagtulun-an mahitungod ni ining fasting. So last week si Pastor Rick nag-mention to siya about fasting. So kinahanglan jud mag-fasting ang mga Kristohanon kay kini siya dako kay siya kalembigitan sa ato ang kinabuhi mga igsoon. So dili daay ni siya mugna-mugna lang, kung dili dunay gitay mga dapat natong buhaton, no? So karon padayon ta sa lain na pud nga pagtulun-an nga atong pagkahisgutan o ato gayud nga pasudlon ang sa atong kinabuhi unsa gyud buot ipasabot sa Ginoo mahitungod aning pagpuasa. Okay? Ato sang sugdan sa pag-ampo mga igsoon, ato iduko atong mga ulo, and ato gid ipaubos atong kaugalingon diha sa Ginoo, ug ato jung angkonon, no, nga wala gid tay mahimo apart from God. So Heavenly Father, we thank you, O Lord God, sa imuhang pagkamaluluyon. Ikaw ang amo ang protector, ikaw ang among Dios nga magbubuot, ikaw ang among Dios nga mapasayloon, labi na gid ikaw ang among Dios nga mahigugmaon. Ug kanunay gyud nga nagpaubos kami sa amo ang kaugalingon. And once again, ang maging pangayoon, O Lord God, your mercy sa matag usa ka namo, your forgive us, O Lord God, sa mga nabuhat nga wala gayud mahiuyon sa imong kabubuton, and niining tanan, O Lord God, sayod mi nga dili gid namo maitago, Lord, unsay sulod sa among kasing-kasing, ug kanunay gyud kami nagpatabang diha kanimo, O Holy Spirit, nga sa matag karon ug unya sa amo ang journey paingon diha kanimo, nga kanunay gyud among gipangayo, Lord, ang imong intervention sa among kinabuhi. Your wisdom, O God, labi na gid sa pagtulunan nining kabuntagon, ug labi na gid kanako Ginoo nga imong gayud nga gigamit. We ask your anointing, O God, your Holy Spirit, nga makapasabot gayud sa imong mensahe ngadto sa ako mga kaigsuonan. Salamat kayo, Lord, ug kining tanan amo gayud nga giampo, Lord, in Jesus name. Amen. So once again mga igsuon, maayong adlaw. It's Sunday na gyud, no? So it's Sabbath day, it's Lord's Day, no? So ato gyud ning kanunay hinumduman. Kining adlaw mao gid ni kanunay nato nga igahin gyud ang panahon, no? So every day naaman tay relasyon diha sa Ginoo. Yeah, kinahanglan gid nato ugmaron pag gini siya i-workout pag gini nato ang atong pagkarelasyon diha sa Ginoo, kay dili lang ego, di pa gid ego ang atong panahon nagihatag nato sa Ginoo, nasayod ta nga doon na gid tay mga kakulangan, but tabi na gayud sa ato ang pagkahisgutan karon nga siguro ang uban nato wala pa nakabuhat niini, ang uban pod nato kanunay na nilang gibuhat. So kini challenge kini nato sa matag usa nga kinahanglan pod ay ato din siyang i-apply, no? Doon na gid tay application sa ato ang kinabuhi niini, kay usama ni siya sa kabubuton sa Ginoo nga dapat natong tumanon. Okay. So ato na pang hisgutan about another, no, pagtulon about fasting. So how to fast for breakthrough. So sa indot kaayo ang mensahe ba kay mo ang Ginoo motudlo jud kanunay kung unsay angay nato nga pagabuhaton aron gayud nga masabtan gid nato unsa pa gyud ang angay nato nga
wala nato nabuhat. So how to fast for breakthrough. So matag usa nato siguro makapangutan nato nganong kinahanglan magid magpuasa ta, nganong kinahanglan magid nato ato nang buhaton, daghang kay tag mga excuses, di ba no, mga igsuon sana ko ana sa unang panahon, daghan kay ko og mga rason nganong dili ko mag-fasting, daghan kay kog rason nganong dili ko mobuhat ni ana, pero hinay-hinay gitudloan ra pud ko sa Ginoo. So ang pangutana, nganong kinahanglan man gyud nga magpuasa ang usa ka Kristohanon? So kung ikaw karon o kita karon, if you're looking for breakthrough in your everyday life with thoughts, no, diha sa atong mga hunahuna, sa atong mga binuhatan, atong emotions, atong feelings, or di ba sa atong mga habitual no nga mga binuhatan. So nagsulti ang mensahe, nagpahinumdum kinato nga dili ko nini nato angay buhaton lang nga in time sa panahon nga dunay mga hard moments nga mahitabo sa ato ang kinabuhi. Kung dili ang gusto sa Ginoo nga you train yourself on the spiritual discipline of fasting. So importante di kaayo nganong dunay gyoy pagdisiplina sa atong kaugalingon. Anong tudluan gid atong kaugalingon unsa din ang spiritual discipline about fasting. So kini siya connecting gini siya into Jesus Christ, no? So kay ang atong modelo mao man si Kristo niya, mismo si Kristo iya man ni siyang gibuhat. So ikaw karon nga namati sa pulong sa Ginoo, kung wala pa nimo nabuhat, ato ni siyang hinay-hinayon buhat. Dili lang kung magiskot man gud ta og pagpuasa ang mosulod sa atong hunahuna. Pagkaon dayon no, kanang the usual nato nga kanon ba, mukaon tag rice, mukaon tag sudan, o mukaon ta batay bisan unsa, dili di ay no, tanan ang gulo sa atong kinabuhi, sa atong hunahuna, sa atong emotions, sa atong feelings, no, or mga habits nato. For example, usa ka karon ka tawo nga ungo kaayo or kana bang naglisod na ka og breakthrough sa pagdulaan ng mga bisan games lang nasa cellphone, bisan tuod mga mama o mga papa, sayod ta no, matag usa ka nato nasayod ta unsay mga kahuyang nato nga until karon wala pa gyapon na breakthrough, wala pa gyapon na nato na lampasan, wala pa gyapon na nato na surrender diha sa Ginoo. Nga di lang kutob sa pagkaon kundi tanan gyud no. Kung ikaw karon grabe kay ka makatanaw og TV no, mga nonsense kaayo nga mga storya no, okay ra ta to kung TV kung news imo tan-awon nga labi na gyud unsay mga kalambuan sa atong gobyerno, kalambuan sa atong nasod or sa ubang nasod. Pero kung na-focus na lang ka diha sa mga pagtulunan sa teleserye nga dili na jud angay ba no nga maka-deplete na gid sa ato ang espiritual nga kinabuhi. So kinahanglan diha pud ding dapita. So dili na nato siya buhaton nga during lang nga doon natay mga panahon nga murag dunay krisis sa atong kinabuhi. Ningon dili ang pulo nga train yourself on the spiritual discipline of fasting. So kinahanglan doon na gitay pagdisiplina sa atong kaugalingon. Ato jung tudluan, ato jud i-workout unsa din na fasting aron kanunay ta nga maka-connect diha sa Ginoo. Konektado naman ta diha sa Ginoo. Konektado na ta diha ni Jesus Christ pero doon na paghihapoy kulang, no? So dili nato sayangan ang maong higayon na gihatag sa Ginoo. So ato karong kwaon ang pagtulunan diha sa Marcos kapitulo 9 bersikulo 17 hangtod 18 unya molabang ta sa 28 hangtod sa 29. So kuha yung Bible mga igsuon, unya uban mo sa ako ang pagbasa. So makita niyo sa screen doon ay English, unya makita pud niyo doon ay Bisaya. So akong basahon ang Bisaya. So Marcos kapitulo 9 bersikulo 17 nag-ingon siya, ug kaniya usa ka tawo sa panon mitubag nga nag-ingon magtutudlo aniya gidala ko kining akong anak kay kini siya ugod aduna may espiritu nga makapaamang. 18 ingon na siya, ug kini siya abuton gani bisan diin siya, kung atakihon gani siya sa yawa, ilamba siya sa yuta, unya mubula ang iyang baba. Sumura din siya og kanang gipatol no, giyawaan man ni siya. Niya dayon mubula ang iyang baba, mukagot ang iyang ngipon ug mugahi siya. Gihangyo ko ang imong mga tinunan sa paghingilin sa yawa apan wala sila makahimo.
So moambak ta sa verse 28, ingon siya, ug sa paghiuli na ni Jesus sa balay, sa tago gipangutana siya sa iyang mga tinun-an nga nag-ingon, nganong wala man kami makapagula kaniya? Sa verse 29, ingon din siya, ang tubag ni Jesus, no? Siya may tubag. Agig tubag ni Jesus, ingon siya, walay lain nga makapagula nining matanga sa espiritu, gawas lamang sa pagampo ug pagpuasa. So kung mabasa ka sa laing version, no, sa dunay version kutob siya sa pagampo, pero sa King James version dunay gid siya pagampo ug pagpuasa. So importante jud kayo kay kini mga disipulo ni Kristo iyan ang gihatagan og authority, no, nga mo cast out sa demonyo ni atong tawhana katong nayuwaan. Pero nakapangutana ang iyong mga disipulo nga nang wala sila makapagula. So dunay kulang. Unsa may gisulti ni Jesus, ingon siya, walay kining matanga dili mahimo sa pagpagula pinaagi sa unsa man matang sa espiritu gawas lamang sa pagampo ug pagpuasa. So imo makita nga ang mga disipulo ni Kristo dunay kakulangan. Dunay sila wala nabuhat, dunay sila wala pa nabuhat. So dapat nilang buhaton. Kung ikaw karon, ikaw sumusunod ni Kristo, ikaw nahimong tinun-an ni Kristo, kinahanglan andam ka kanunay ug tungod kay gusto kang andam ka kanunay imo jung buhaton dilang kutob sa pagampo do na giday pagpuasa. Mo ding importante kayo nato ang pagpuasa tungod kay preparation da ini siya sa buluhaton nagiandam sa Ginoo diri ka nato sa matag usa ka nato. Nya basin mo ingon ta nga ay dili lang ko moapil ana kay dili man ko tinun-an ni Kristo, dili lang ko moapil ana kay dili lang ko sulugo ni Kristo, igo man lang ko sa pagpamati, no? Kung ikaw may pasultihon, igo ra ka ana. Pero kung ang Ginoo may padesisyonon sa imong kinabuhi, gusto niya nga mahimo kang sumusunod, gusto niya nga mahimo kang tinun-an. So wa man ta kahibaw sa mga panghitabo sa umaabot nga panahon. So gusto sa Ginoo nga dunay pagampo, dunay pagpuasa, to prepare sa umaabot nga panahon unsa day atong buhaton. So siguro mga disipulo ni Kristo atong tungura wala sila nga makapangandam, no? Kulang ang ilahang preparation. Siguro nagampo sila pero sa in terms sa pagpuasa dito siguro sila nagkulang. O di ba nagkulang sila sa pagtuo, nagkulang sila sa pagsampit diha sa Ginoo. So daghang kaayong anggulo. Kita pod wata kaybaw sa umaabot nga panahon gamiton ta sa Ginoo to share other people sa iyang good news ngadto sa uban. Unya magpataka ta, wala dili ta preparado. So gusto sa Ginoo, kinahanglan always prepare. Andam ta kanunay sa away kay doon na may away mga igsuon kay kini siya nga tanga, grabe man ang demonyo nga nakupot niya ini. Lima kag ilamba siya, no? Malamba siya magbula ang iyang baba niyo, magkagut ang iyang ngipon. So kung ikaw magdanghag ta, ikaw ug ako magdanghag o kita baron mga igsuon nga wala pa kita nakasabot unsa di ay ning buluhaton diha sa Ginoo, pataka lang ta na mulakaw lang ta bisan wala kulang atong pagpangandam, sigurado gyud nga dili gid epektibo. So aron mahimo ting effective nga kanang sulugoon ni Kristo, always gyud nga atong andamon. So pinaagi sa pag-andam usa ni siya ang matang sa pag-ampo ug pagpuasa. So mo ni siya dapat nato nga buhaton. Di lang kutob nato paminawon ang pulong sa Ginoo, kundi ato din siyang i-apply sa ato ang kinabuhi. Aron gyud nga mahimong magmadaugon gyud ang Ginoo sa matag kalag nga atong sharean niya sa umaabot nga panahon. O bis ka karon, no, sa panahon karon wala man gyud nakapangandam ang mga tao. No? Although nag-ampo ta, although dunay nagpuasa, pero dili pa gid enough ang atong pagpangandam nga nahitabo ni siya karon ang COVID. So imong makita nganong giskutan ni karon sa Ginoo, nganong kinahanglan ta magpuasa, nganong gitudlo jud ni karon kanato ang pagpuasa kay dako kaayo og buluhaton. No? So although madungog man sa Ginoo ang atong pag-ampo, pero lahi ra jud kung ubanan nato fasting. Lahi ra jud epektibo jud kaayo ang mahitabo sa atong prayer, no? Kay nga naman dako man kay ni siya og kanang kalimbigitan sa atong kinabuhi kining pag-fasting.
Usbon nako ang pagpuasa di lang kutob sa pagkaon nga mosulod sa atong baba, kung dili ka na pumugawa sa atong baba kini itong mga binuhatan, kining addiction, no? Kung naa ba karon nagpabilin gihapon sa mga bisyo, nagpabilin gihapon sa mga karaang kinabuhi nga until karon wala pa gyapon nila na surrender sa Ginoo, ato nang ihinahinay og surrender sa Ginoo mga igsuon. Kay aron dili masayang ang panahon. Kay sayang ang panahon kung magpabilin ta nga buta diha sa kamatuoran nga gikan sa Ginoo. So atong hisgot karon mga pila ka mga punto, no? Unsay dapat, unsa daay angay natong pangandaman. Okay. Fasting can unlock breakthroughs. So muna importante jud kayo kay ang pagpuasa di ay mahimo ni siyang makaabli, no? No? Sa ato karon pag-struggle, sa ato karon pagkig-away sa atong flesh, importante jud kaayo. Ngano man, because spiritual realm that will never happen in any other way. So when you fast, so kung ikaw kuno magpuasa, i-reaffirm ka sa Ginoo, no? Ikaw pa matuod jud nga pag-usab ba nya kanang mosalig jud kaniya, dependence on God's power, not your own. So mo diay nga ang pagpuasa gitudlo gid ni siya sa atong Ginoo nga mao si Jesus Christ aron ikapakita jud, ikapamatuod jud nga dili ta mosalig sa atong kaugalingon kundi mosalig kita diha sa Ginoo. Kay kung kita lang mosalig ta sa atong kaugalingon, wala gitay mahimo. So gusto sa Ginoo nga when we fast, ang gusto ng Ginoo nga iyang ipakita nga kita magdepende kita ngadto sa iyahang gahom, dili atong gahom. Sa atong pag-evangelize, sa atong pag-share sa pulong sa Ginoo. Di ba mag-ampo man ta before ta mulakaw, mag-ampo ta sa Ginoo nga Lord, ipakanaog jud ang imuhang gahom ngadto sa mga katawhan nga atong among ma-sharehan ug kami pud mismo Lord, kinahanglan gyud sa imong power, your wisdom o God, kay wa kita kay balo sa maabot asa talapit dalon sa Ginoo. Labi na gid kanang dili divine appointment, no? Kay dili kita kay balo unsa ilang mga background. So mo na nga ang fasting na dako kay siya gamit sa ato ang kinabuhi kay makapa-unlock man siya, no? Makapaabli man siya sa gingharian sa Ginoo aron ikapakita gyud nga mas gamhanan siya kung magdepende ta niya kaysa atong kaugalingon. Amen? So, mao gid na siya ang mensahe sa Ginoo sa ato ang kinabuhi. And another thing, fasting is voluntarily. So ang pagpuasa dili ni siya pinugsanay, no? Voluntary lang gid ni. Di gid na moingon si Pastora Shirley, Pastorik nga kinahanglan gid ha inyo jud tunumanon. Nga ikaw mag-fasting jud ka, dili gyud, no? Voluntary ni. Nga naman voluntary man mi. Kay kung ikaw karon nagsugod pa lang diha sa Ginoo, sayod ta nga dili gid sayon, no? Yeah, ang fasting ko no is depriving yourself of food or drink or some other good things. So ingon ko kaganina nga di lang kutob sa pagkaon nga isulod sa atong mga baba kundi sa uban pod. No, unsa man to? Sama kong gisulti ang pag-inom. Kung mosobra kag pagkaon, makadaot na nimo. Mosobra po kag inom, makadaot po na nimo. Sobra katog, sige na lang pod katog, wala po'y panahon sa pag-ampo. Ingon matug sa ko Lord, unya na lang ko moampo Lord. Na nilapas ng oras, daghan na kayo tag mabuhat. Na nalimta na ang Ginoo. So first thing in the morning, dapat ampo gyud. Unahon gid nato ang sangpit ang Ginoo, no? Unahon gid nato pagtuon ang iyang pulong. Nya, hatagan gid nato higayon ang Ginoo, no, sa atong kinabuhi. Kay nasayod man ta mga igsuon nga dili kita makahimo kung wala ang Ginoo. Amen? So mao na siya nga depriving yourself of food or drink or some other good things. So, nanagin na to ang pagdili. So, kung naata karon sa estado, nga grabe jud kaayo ta, watay control sa pagkaon, watay control sa atong mga habits, watay control sa atong mga kanang gipang buhat, nga makalimtan na lang ang Ginoo, ato nang usbon. Ngano man, in order to focus on God. So, ang tanan unta, nanajud naka-focus diha sa Ginoo. No? Dili nato unahon ang ato ang kaugalingon. Kay mahimo na tang selfish niya na. Kung gusto sa Ginoo nga focus kita ngadto niya, no? So mo na nga daghang kay tagdid-an, no? Unsay mga binuhatan nato nga dili uyon sa kabubuton sa Ginoo, kinahanglan ato gina siyang did-an. So, mao pud na nga mensahe sa Ginoo nga you can fast alone or in a group,
or in crisis or in preparation. Pwede ta mag-fasting sama sa kausabaron sa usa ka semana. O di ba no? Twice a week baron. O di ba kung doon na kinahanglan nga kana galing iampo sa Ginoo or kinahanglan fastingan gid sa Ginoo. So pagpangandam ba? Pagpangandam ni siya or pwede po sa group, sa church, no? Or di mga leaders, mga workers, or even man sa tanan gyud members sa church, kinahanglan jud na agid ang unity sa pag-fast. Pero usbon ako, dili ni siya pinugsanay. Pero tuod dili ni siya pinugsanay, pero tungod kay sugo ni siya sa Ginoo, part ni siya sa gibuhat ni Jesus Christ sa iyang kinabuhi, kinahanglan ato po ni siyang buhaton kay siya man ang atong gisunod, siya man ang atong modelo, wala may lain. So mo na siya nga dako didto kaayo og kanang buluhaton, no? About fasting tungod kay doon nagi mga pagpangandam. Dili kita pwede nga pareho sa gubat ba, kung manong tagubat, dili kita pwede nga moadto nga watay dalang armas. Wala ta naka-attire, so isulo pud na. So diha pud sa Ginoo sa manung ta mag-evangelize sa mag-share ta sa pulong sa Ginoo. Nasayod gid ta nga doon katay kaaway no nga masuko gid na sila, mag-share ta sa pulong sa Ginoo o labi na karon sa panahon na kinahanglan gyud preparation, kinahanglan jud pagpangamuyo da sa Ginoo, pag-ampo da sa Ginoo kay wag ta nasayod. Yang Ginoo basin nagtuo ta nga ang Ginoo di na mamati nato sa iyang mga anak. Kanunay na siya naghuwat ang na siya nato kung kanus ata moampo niya. Kung kanus ata mobuhat sa iyang buluhaton kay ang Ginoo taas ka siya pasensya sa iyang mga anak, no? Dili siya dali ma-discourage, gani naghatag siya kanang higayon sa matag usa nato aron kita mahimong gawaston sa atong mga naandan nga mga binuhatan. So dako kay siya, no? Ang kinahanglan we always prepare gyud sa atong kinabuhi diha sa Ginoo in all angles gyud sa atong kinabuhi, no? So ang fasting mao ni siya dako kayo nga buluhaton nga wala pa gid nabuhat, sayod ta nga wala pa gid nabuhat sa kadaghanan. So amen. So like for example nga naman gid in preparation ato kwaon ang istorya ni Jehoshaphat, no? Diha sa 2 Chronicles 20:1 hangtod sa 3. Unsa day ni siya nahitabo nganong kinahanglan siya mangandam. Okay. So atong basahon mga igsoon, no? Sa 2 Chronicles chapter 20 verses 1 to 3. Ako basahon sa Bisaya mga igsoon. Ingon siya. In verse 1, human niini gisulong si Jehoshaphat sa taga Moab ug sa taga Ammon uban sa pipila ka taga niyon. Verse 2, may pipila ka tawo nga nagbalita kaniya nga may dakong panon sa katawan gikan sa Edomia, gikan sa tabok sa dagat nga miabot sa Asusan Tamar o Ingadi aron sa pagkigubat kaniya. Verse 3, nalisang si Jehoshaphat ug midangop siya sa Ginoo. Giawag niya ang tibuok Juda sa pagpuasa. So unsa to? Nalisang si Jehoshaphat kay liman kag duna sila'y kanang umaabot na away, no? So unsa may nahitabo? Nidangop siya sa Ginoo kay kaybaw siya nga dili gid niya kaya. Dili niya kaya sa gubangon ang gubat. So nidangop siya sa Ginoo niya, iyang giawhag ang tibuok gyud Juda nga magpuasa sila. So di ba no, nangandam gid si Jehoshaphat, bagid siya mo diretso adto, sige andam na ko ana, bisag di pa siya andam. Nangandam gid siya ni nangamuyo gid siya sa Ginoo. Ya, di lang kutob na nagampo siya sa Ginoo, iya pa jung giawhag ang iyang mga kauban sa tibuok Juda nga kinahanglan nga magpuasa gyud sila. So inana di ay ka gamit, inana di ka importante ang fasting mga igsuon sa atong kinabuhi aron sa pagpangandam so maabot nga panahon. So mao na siya karon kung atong masihan sa mga panghitabo karon, siguro dili pa gyud kulang pa gyud ang atong pagpuasa, atong pag-ampo. Kay nganong until karon nagpabilin pa man gihapon ang problema sa ato ang tibuok kalibutan, no? Di ang Pilipinas kun dili tibuok kalibutan. So inana gyud. Iyon ang Ginoo kinahanglan gyud nga andam ta sa kanunay, labi na gyud sa away mga igsuon kay dili gyud siya lalim nga problema. So mao na siya nga klaro kaayo, tataw kaayo nga si Jehoshaphat nahadlok, no? Nahadlok gid siya sa unsay mahitabo.
Mao na nga ingon siya nga dangop siya sa Ginoo, nya pahuman iya jung giagni ang iyang mga katawhan nga magpuasa sila, no? Kay di man dili sayon ang ilahang adtuan, ilahang ka padulngan. So importante jud kayo ang pag-fasting mga igsuon, pagpangamuyo. Kay ang pag-fasting usama ni siya sa pagdili sa imuhang kaugalingon. Lami baya kay mo kaon, no? Lami jud kay mo kaon. Pero nga naman jud gitudlo magini siya sa Ginoo aron ta makaton, aron sa pagpangandam so maabot ang panghitabo sa unsay dapat ipabuhat sa Ginoo sa atong kinabuhi. So ato pong tan-awon ang kinabuhi ni Kristo. Kay mismo siya'y modelo, no? Siya'y nahimong model about fasting. So unsa may gibuhat, di ba? Dako kay buluhaton si Kristo before siya nibuhat, unsa may nahitabo niya. So siguro familiar na mo ni ining maong bersikulo mga igsuon. Diha sa Mateo kapitulo 4, 1 hangtod sa 2. Unsa may gibuhat niya? Si Jesus gihatod sa espiritu ngadto sa awaaw aron tintalon sa yawa, no? Grabe kayo, gidala siya sa espiritu ngadto sa kaminghawan. Aron unsaon man, aron tintalon sa iyawa. Unya, unsay sumpay? Ug siya nagpuasa sulod sa kapatan kaadlaw ug kapatan kagabii. Ug tapos niini gibati niya ang kagutom. Can you imagine, brothers and sisters, nga 40 days and 40 nights nagpuasa ang atong Ginoo. Nagpuasa siya tungod sa dakong buluhaton nga iyahang atubangon. Tungod sa dako gayud nga tahas nga gihatag sa iyang amahan, no? Which is mao na kita karon. Mao ni siya bunga sa iyahang pag-antos. Mao ni bunga siyang pag-ampo. Iya jud ni pangandaman for 40 days and 40 nights nagpuasa siya. Gigutom siya kay katong tunguran nagpakatawo man siya. Nagpakatawo man si Ginoong Hesus. Pero wala gid siya nagpatintal. Iya jud gibuhat ang maong tahas. Nagpuasa gid siya for 40 days and 40 nights. Dili sayon kita gani mga igsuon, usa lang ka adlaw nalita ka kaon, daghan na kay tagbation. Sakit ang ulo, sakit ang tiyan, puro ta reklamo. Pero si Jesus nga nahimong savior sa imong kinabuhi, Ginoo siya. Pero nagpaubos siya sa iyang kaugalingon. Iya jud gidili unsay gusto sa iyahang lawas, no? Kay nagpakatawo man siya atong tungura. Pero iya jud giagwanta mga igsuon bisan gigutom siya. For 40 days and 40 nights. Ikaw karon mga igsuon, imo ka nang mabuhat ang pagpuasa? Dili man ta kabuhat sa 40 days and 40 nights, bisan na lang sa pipila ka oras sa atong kinabuhi nga magdili kita unsay naa nato, unsay gusto sa atong flesh. Ako bitaw mga igsuon, first nag-struggle jud ko about fasting. No? Pero sa dihang nangayo jud ko kusog sa Ginoo kay gusto man ko, no, nag-share na ko sa pulong sa Ginoo. Nagpaambit na ko sa mga daghang katawan. Muna usahay nga dili na ko masabtan nga dunay mga away, nga mga hitabo sa akong kinabuhi tungod kay doon na di siya kulang. Muna usahay nga dugay kay tubagon sa Ginoo ang ako mga paghangyo, ako mga pag-ampo tungod kay nagkulang man ko. Wala man ako gi-apply ang pagpuasa. So dihang nagsugod na ko, nagpuasa, akong gisugdan for once a week, no, nga mo skip ko pila ka meals, no. Unya there are times gyud katong pagsugod gyud sa pandemic maigsuon nga for weekly gid to amo ang fasting sa church, no. Pipila lang mi tungod kay dili man ni siya kanang mandatory, voluntary man lang ni siya maigsuon among gisugdan, no, for every Friday, no. Mi skip gid mi nga mo mukaon mi niya pagka next day na last na mong kaon karong adlaw niya mukaon mi og sunod pagka next day na. Tinuod bation jud ka gutom kay tawo ra man mi, tawo ra man ta, tawo ra man ko mga igsuon.
doon naman ko'y lawas, no? Pero naningkamot jud ko pinaagi sa tabang sa Ginoo. Nga ako jung buhaton kay lisod ang buluhaton diha sa Ginoo. Labi na gid ang problema nga atong gisagubang. Magunsa na lang ang atong kalibutan mga igsuon kung walay mag-ampo. Magunsa na lang mga igsuon ang atong kalibutan kung dili ka mo ampo. Unsa na lang mahitabo sa mga katawhan kung dili ka mag-ampo, kung dili ka magpuasa. Unsa na lang mahitabo sa mga katawhan kung dili ka magsangyaw sa kamaayo sa Ginoo, kung dili mo sangyaw ang imong manluluwas nga naa karon kanimo. So mao nang agi pagpangandam kinahanglan ato jud i-practice unsa din ang pagpuasa, unsa din ang pag-ampo, unsa din ang gibuhat ni Jesus, nganong iya man jud ang gibuhat, nganong iya man jud giagwanta tungod kay ang gugma sa Ginoo gusto niya nga maabot sa atong kinabuhi. Nga mo na saksi ta, ikaw, ako nga namati karon atong matagamtaman ang kadaugan ni Kristo. So mao na nga naningkamot jud ko pinaagi sa grasya sa Ginoo, pinaagi sa Holy Spirit nga kanunay gimo pahinumdom kanako. So nag-struggle man at first pero naningkamot gyud no tungod kay naa man ang Ginoo nga mohatag og kusog. So karon nag-struggle pud ko kay imagine for 3 weeks no mag-fasting me, no rice, no walay mga heavy nga pagkaon, no meat, no fish, no tunan, imo pwede kaunon, water lang, vegetables and fruits. Nya in town ako igsuon nag-struggle gid ko. First week nag-struggle jud ko kay dili mo ko mukha og gulay. Pero nangayo jud ko kusog sa Ginoo. Every time I pray, every time nga mag-ampo mi diha sa Ginoo, naningkamot jud ko Lord tabangi gid ko Ginoo nga makasagubang gid ko ani makalampas ug ani makalusot jud ko ani maka-breakthrough gid ko ani Ginoo nga kining fasting sugdan ako man gisugdan ako jud ning tapuson Lord tungod kanimo dili tungod nako. Ako i-deprive gid nako ang tanan o Lord God. Ako idili unsay gusto nako. Number 1 gid struggle nako mga igsuon ang coffee. Ngano man dili ko pwede way kape sa isa ka adlaw. Pero karon glory to God. Hapit na mahuman. 1 week na lang ang kulang naka-survive jud ko tungod sa tabang sa Ginoo. No? Nahimong lagsik, no lagsik gyapon. Makalapalagsik yun kay limang ka fruits and veggies lang imuhang kaunon. Nangayo lang jud mi kusog sa Ginoo nga makalahutay mi niini. Pero prepare gyud so maabot sa mga buluhaton diha sa Ginoo nga makapahimuot kayod sa Ginoo. So mao gid na no? Challenge kini nato mga igsuon. So nganong kinahanglan gid siya magpuasa tungod sa pagpangandam sa umaabot nato. O even karon sa panahon karon, no? Kinahanglan gyud nga dunay mo ampo kay dili gyud sayon ang problema nga atong giatubang karon mga igsuon. Inyong paminawan diha sa balita, no? Mabasahan diha sa mga kana galing even magani sa mga YouTube, no? Mga balita nga daghang kayo nangamatay. Doon nabit ako'y kaila nga pag-ulang siya nga iya jung gisulti no kay iyang anak na positive man nya na-admit man sila sa usa ka ospital unya imbes dili pa unta sila dapat mogawas kay na oxygen man ang iyang anak pero iyahan na lang giagwanta nga iyang gidala sa balay ang anak tungod kay dili niya kaya magtan-aw sa ospital nga wa og tuo left and right luyo atubangan naglibot ang mga patay. Yung unsa man to siyang klase sagad ato mga COVID patient, no? So kung ikaw karon nga nagkulang ka sa pag-ampo para sa mga nag-antos karon sa mga balatian, ampo igsuon. Kung wala pa nimo gi-apply ang pagpuasa, paningkamot igsuon pangayog tabang sa Ginoo. So mo nang kinahanglan gyud no? So usa ka example diha sa buhat unsa day angay nato nga buhaton. So ato ni siyang basahon. So in buhat 14:23 nag-ingon siya ug usa gikatudlo na nila ang mga ansyano alang kanila diha sa matag iglesia ug sa nakaampo na uban sa pagpuasa ilang gitugyan sila ngadto sa Ginoo ang ilang gituohan. No?
So napuno gid sila, kanala mosalig sila sa Ginoo kay kung walay Ginoo wala gid tay mahimo. So ang matag iglesia mao ni siya dapat natong buhaton, ang matag simbahan, matag katawhan magtudlo sila, no? Ug ang mga pangulo, ang mga pastors, mga leaders, mga elders, ug uban pa nga kinahanglan uban sa mga pag-ampo o pagpuasa ilang itugyan sila ngadto sa Ginoo ang nga ilang gisaligan. Watay laing gisaligan igsuon kundili ang ato rang buhi nga Dios. Aron gayud nga makalahutay ta, makasurvive ta niining naa nato karon. So importante jud kaayo ug ang last mao ni siya nga fasting is a faith building. So we need to exercise that, no? Kining pagtuo importante jud kaayo. Kay without faith dili gihapon ka makabuhat sa pagpuasa. Kung kulang ang imong pagtuo, sa wala pa gani ka nakabuhat sa pagpuasa, puro nakareklamo. Maingon na ka nga, di na ko kaya, kay basin gutomon ka, di ni mo kaya, kay basin masakiton ka, di ni mo kaya o di na ko kaya, di na to kaya. Puro na lang ta reklamo. Pero diha daing tungura, kining pagtuo, importante kayo. Kinahanglan gid nato siya i-exercise. Nga naman, it's about releasing control to God. So ana nimo makita unsa daay ning gahom sa Ginoo nga iyang gihatag diri kanato, no? So kung kulang ta karon sa pag-ampo, wala tay pagtuo, of course dili kita makabuhat sa pagpuasa. So ang Ginoo naghatag gid siya mga pamaagi, no? Ang gahom sa Ginoo mo release siya kung unsa kadako ang imuhang pagsalig o pagtuo diha kaniya. Kutob ra ka sa pangayo pero wa kay pagtuo. Kutob ra ka sa pagpangayo pero kulang ang imong pag-ampo. Kutob ra ka sa pagpangayo pero wala ka nagpuasa. Mao na, no? So nag-ingon diri nga ang Ginoo, it's about releasing control to God, not obligating him to give us breakthrough on our terms. No, dili na to hatagan og kondisyon ang Ginoo sa atong gibuhat. Kun dili kita mismo mo surrender ngadto sa Ginoo, unsay angay natong buhaton, no? Dili obligasyon sa Ginoo nga kinahanglan Lord ha, nagpuasa ko Lord, imo jud ihatag nako ang tanan unsay gikinahanglan nako. Dili inaana ang Ginoo kay dili man na genie ang Ginoo nga anytime imong pangayoon gusto nimo mahitabo karon dayon imo dayong maangkon. No. Sayop na igsuon dili ana. So kinahanglan ato sa exercise ang atong faith nga kinahanglan doon na gini siya pag-ampo, doon na gini siya pagpuasa. So mga igsuon nga nakasiguro ko nga lisod sa una, sa sinugdanan lisod gid siya. Pero ikaw karon gihagit sa Ginoo. Salig kung gusto ka mosunod sa gibuhat ni Kristo na nagpuasa siya for 40 days and 40 nights, kabalo ko nga dili ninyo kaya, sabi po ng Ginoo, dili na ninyo kaya. Kung wala siya, susugdi lang sa maski kausa lang sa usa ka semana. Mo skip lang kag 2 ka meals paron. Mo skip ba ka usa ka meal karon? Pwede ba mag-Daniel fasting ka, no? So giskutan man to ni Pastor Rick no sa tong klase nga mga kanang pagpuasa, dunay kanang normal nga fasting, doon na po'y absolute fasting nga wala jud kay kaunon. So kung normal lang nga fasting ka mo skip lang kag pila ka meals niya. Pwede ra ka mo inom og tubig ra pod. Na? So mao na siya mga igsuon. Ang challenge sa Ginoo, ang dakong hagit sa Ginoo nato karon, kung ikaw usa ka Kristohanon na wala pa nimo nabuhat ang pagpuasa, sugdi na karon igsuon. Kano sa man ang sugdan? Now na, no? Mo na siya gitawag og urgent. Ayo paglangan. Ayo lang jud kaluya mga igsuon. Ayo ka discourage. Kaya basig mo ingon ka nga muundang na lang ko sa Ginoo, kay kinahanglan man di magpuasa ko. Kung dili nimo kaya, pangayuwa sa Ginoo. Kung dili nimo mabuhat karon, basin sa sunod adlaw, basin sa sunod bulan. No? Tuuhi lang og salig lang sa Ginoo. Kay ang pagpuasa dili man na imo gikan, kun dili
tungod sa kabubuton sa Ginoo nga gusto niya mahitabo ug masinati nimo aron sa pagpangandam sa umaabot nga panahon nga ato mga buluhaton. Di ba? So mao na siya mga igsoon. Ako nakat-on jud ko, no? Imbis wala na nako buhata sa unang panahon, pero karon ako jud ang gibuhat. Kay gusto ko mosunod kinsa na si Kristo ug unsa na iyang gibuhat, no? Di lang kutob ni ana kundi alang gid sa pagpangandam. Yung kawas pa niya na alang pod niya kung magkahiusa ang simbahan sa pagpuasa, grabe gid ang gahom sa Ginoo nga iyang ipakanaog. So mao na siya kung si pastor ay imong pasultiyon, kanunay gid siya nag-encourage nato matag usa nga suwayi gyud ang pag-fasting. Kay importante. Dili man ang kutob nag-fasting ka nga kana ganing ang purpose nimo para lang gisugo ka. No, kundi para gid ni siya sa Ginoo. Ya usa pa sad magiging healthy pud ta diha sa ato ang pagpuasa kay imagine kung wala tay pagdisiplina sa atong kaugalingon, mukaon ta bisan unsa, bisan tuod masakiton na tay, bisan na nagi-maintenance nga tambal, bisan gidili sa doktor, musupak gyud, mukaon gyud kay lami lagi kuno. So wala tay pagdisiplina. So karon pa lang daan, kung wala pa ta ini, wala pa ni nato na-apply sa itong kinabuhi, mao na ang panahon igsuon nga ato gini siya nga buhaton. Amen? No? So dili na to kalimtan na mga igsuon, atong pangayoon ang grasya sa Ginoo, labi na gayud ang kaisog yun nga ato gining buhaton ang pagpuasa. Kay importante din siya isip usa ka anak sa Dios ang pagbuhat sama sa gibuhat sa iyang pugtong anak nga si Jesus. Amen. Okay? So let's pray. Heavenly Father, salamat kayo Ginoo sa imong pagtulunan karon mahitungod sa pagpuasa. Ug kanunay Lord nangayo kami sa imong kusog o Dios nga makalakutay kami, makapadayon kami, labi na gid sa pagpangandam o Dios sa umaabot sa mga panahon nga imuhang ihatag nga mga tahas diri kanamo o Lord God. Aron gayud nga niining paagiha maka-breakthrough kami o Lord God sa mga butang nga dili gid namo kaya o Dios, pero tungod kanimo amo jud gi-claim o Lord God ang imong ang kadaugan nga imong ibugo sa matag imong mga katawhan o Lord God. Sa amo po mga kaigsuonan nga karon nga gusto gayud mobuhat sa imong kabubuton, labi na gid sa pag-ampo o pagpuasa. Mangayo pud mi sa imong grasya Ginoo nga mag-uban kanila nga dili sila ma-discourage Lord God. Mo dili kanunay gid sila nimong dasigon Ginoo nga makabuhat gid niini. Kay kini makapahimuot kayod kanimo. Salamat kayo Lord kining tanan amo gikining giampo Lord ug ipangayo gipasalamatan in Jesus name. Amen. So maayong adlaw mga igsuon og happy Sunday o pag-amping mo gid kanunay ayo jud kumahimo dili ta magsigi og lakaw-lakaw para gyud ka maka dunay protection no dili gid nato makuha ang maong virus labi na gid sa mga anak nato mga igsuon kanunay gid natong iampo sa Ginoo ang protection. Thank you and God bless everyone.